Pamin ako pa. Kaluyan ka sa Diyos, Dag. Day, diya si Ray, oy. Ay, Dong. Ni Ana di ay ka. Pamin ako ma. Kaon na lang unya diri ha. Kay magsukad na ko. Pa, dungal ta kaon. Uman ako dong. Nagtungan mis mama ni mo ug ang uban ni mong igso. Mao ba? Nganong niyam ka sa gawas naghigda pa nga bugdom din Ay, init kay sa sodong, oy. May dinhi kay bugnaw. Pa, naunsa man ka pa nga muram kag nagluya? Yun, ini gining magkatiguang dong. Maggawas ng mga sakit. Unsa may imong gibati pa? Ay, tanan dong, oy. Luya na kay nga akong lawas. Kaon na diri, Ray. Sige na, kaon na dito sa... O niya na ito mag-istorya gusab daw kung mahuman ang kado. Pa, matrabaho na ko ha? Sige dong. O niya, kanusa man ka mabalit mo eh. Motor nga ra kong kalit pa. Dali naman pag-uli din kay naam ko'y motor. Sige dong. Ma! Adto na ko ma, matrabaho na ko. Ay, naala, sige, Dong. Si papaw niya ma. Pagamping, ha? Oo ma, si papaw niya, ayaw pasagdi. Ayaw ka bala ka. Ako rin mahibaw ni Papa ni mo. Dili oras adlaw sabado naman di Mupahuli ko sa amo, aron maduaw na ko sa papa. Pa, kumusta man ka? Kapit ako mubiyak ninyo. Teka, pag-ano pa? Ana, magkita pa ingon, ana. Wa may mugamot na ito ning kalibutan na. Dautanan mo pa unsa mo imong gipamati pa? Daghan dong Ipa-check up lang ka na ko sa doktor pa. Ayaw na. Mag-usik-usik ka lang sa imong kwarta, ana. Kung asa kukutob, wa ay mahimo. Pa. Kaluoy ni Papa Daot na kayo siya. Pa? Dali, ako dong. O pa? Pa? Paypay, ako ko dong kay. Init kay akong lawas. Oo pa. Kaluoy ni Papa Daot na kayo siya. Iluya na kayo. Pa, kumusta naman? Okay na ko dong. Maayo naman pa. Unsa man, mo trabaho ka karon? Oo ba? Mangandam na ko ba kay basi maliit ko? Sige, pag-amping sa imong lakaw dong. Salamat pa. Uy! Unsa ka rin? Kanya yung kabantay mo na, nga kami utang. Saan ka? Bye. Ang buti ni ba muna lang ko ni mo ha. Muna lang ko gawas ni mo ba Saan ka? Upaulin ako sa amo. Ma? Salamat in taon nga ni ka, Dong. Nga naman di ma. Si Papa ni mo. Ha? Naon sa mas papa? Ay. Pa! Pa! Naon sa ka pa? Sakit kayo. Ma! Ato na yung si papa sa ospital. Pa? Pagpakaayo pa. Sa maning itahon na ako. Dextrose ni. Opa Pagpakaayo pa. Aron makaulit sa ato. Dong.
Opa, mahimo na ko ka mo gawas. Sige dong kay laay kay dinis ospital oy. Ikaw na lilihok sa bayranan din hidong ha. Kay manghipos na kong daan sa atong mga gamit. Oma, Ay salamat intang ni ana kita sa ato. huway lang pa ha. Ug kung na kay gusto nga kanon, pangayo lang ni mama, okay? Dong. Andamol na ako mga kamit kay mupalik na ko sa akong trabaho na ugma. Re, Pa? atagi kog saging dong. Oo, opa. Humiti ko dong. Sige pa. Salamat dong ha. Si Papa ni. Mura man hinunog. Di ko ni mo anak pa. Nagpasalamat man ka. Mo trabaho na ka ugma. Opa. Na sige. Katog na kay siyo para makamla ka ugma. Opa. Uy, kadlaw naman di. Mubangon ako aron di ko malit sa trabaho. Dong! Si mama mo rin naghinak. Ano mo ka? Ma! Ma, unsa dito mo? Ano naghilak mo ka? Si Papa ni mo, Dong. Wa na maginawa. Ma! Ma! Ayaw ko! Patay na si Papa! Pa! O sa may plano ni mo, Ron Ray. Nawa naman si Papa ni mo. Magpadayon ako sa akong trabaho, ma. Aron may mahatag ko nimo o makapalit ka sa kinahanglanon sa kumangod. Salamat, Dong, ha? Ikalay bahala sa akong mamangod, ma. Ha? Mauli raw niya ko din kada di off na ko. Sige, Dong. Kumusta mo din ma? Okay naman, Dong. Mayo hinon, ma. Kuan di ay, Dong ba? Unsa man, ma? Naay naninguha na ako. Ha? Musugot ra ka, Dong, nga. Naay nanguyab na ako. Okay naman, ma. Basta, maayo lang ang iyang intensyon nimo. O kinahanglan pag nga magpakita sin ako. Salamat kay doon ako sa amo. Aduaw na sana ako sila sa mama o ang akong mga mamod. Aray. Naglakaw naman lagi ka. Hain man dayang imong motor. Ako lang gibili nang nagbas na ko aron makatug sa guba. Ay, timing ning pagkaulian ni imo ron. Kay mag-abot mo sa imong ama-ama. Ha? Unsa yung mama nang? Na naman papuyan ni mama ni mo ang iyang uyab. Unsa? Ay! Oh! Hinaunsa ka man, Ray. Gibundak man na imong pultahan. Tinuod yun yung ako nasairan, ma. Nga dinhin na mag-ulian ka ng imong uyab. Ug ikaw, Noy. Kuha ko na may batasan. Naibaw manunta ka nga na ako'y mga igsuon nga babay. Ug dinhin pag ikaw nag-ulian. Nga nung wa mo makiksulti na kong tarong. Nga, mo din inyong plano nga magtipo na mo. Sinuwala ko dong. Dong, asa man ka, Dong? Pag-istorya lang ko na po niya. Ma, anong imong manigibuhat? Ray, anak. Nagpahibaw naman ko nimo ba nga may naninguha na ako. Nagpaibaw lagi ka na ako. Pero,
Huwag ka musulti na ko nga imong dadlo ng imong uyab din, he. Pasaylo alang ko, Dong. Abi ba na kung tarong ka pagkainahan? Di ma. Pila-pila ni kabukuan na namatay si Papa. Magipuli na yung kaniya. Pasaylo ako, anak. Karong mangutan ako ni uma. Kasabay imong piliyon. Kami nga imong mga anak. Ug katong laki nga imong gipuli ni Papa. Ray, anak, mga pinangga tamo. Kay mga anak tamo. Pero ining higayon na kinahanglan nga pilion nako ang akong talipay. Ma! Mulayas ko dinhi sa ato. Ug mooban ko sa akong uyab. Ma! Mao kito mga higalan, kaagin ni Ray nga taga Tanhay, Negros Oriental, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, ina. Ang maong kaagi, gibahatan o duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, ugaboy sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga suganti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, salamat sa inyo.